Hi mga kaisinyan Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel og karon another confession asad ang atong basahon. Pero before ana ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel ug pagtuplok sa notification bell. Og karon mga kaisinyan Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay ug ako nang basahon ang confession karon. Hi, Bay. Huwag sa tanang mga naminaw ka ron. Tawagan ako sa pangalan nga Aya. Ayaw kol. Bitaw. 19 na day ko karon. Kunya bago lang ko ni graduate og high school. Akong kwaon nga kurso unta kay tourism. Dili kay kriminal. Bitaw. Tourism yun unta ako ang pangandoy. Kay gusto ko nga mag-travel to the moon. Taga Mindanao yun ko. Ako'y kinamaguwangan sa tulo na ako kay Isuon. Katong pag grade 10 ako, napako sa Mindanao og eskwela. Pero gipaundang na kong mama og eskwela pag human og grade 10. Kay di na niya kaya nga buhion ming tanan nga managsuon. Loy pod biya si mama. Siya'y nagbuhi kay si papa. Wala na. Pero okay raman yun unta. Amo eskwela ko. Kay module raman unta. Matong akong gipangutan na si mama. Nga dapat yun ay kumuundang ma. Nito bag si mama nga. Sabta na lang sa ko. Di na ako makaya tananak. Hananak ko'y gipamati. Kwaon man pud ka sa tiya lili nimo kay himuon kang tindera. Nito bagpud ko. Oo ma. Pwede raman nga mag-module ko while nagtrabaho. Nito bag si mama. Ay, dili ka makakonsentrate sa tindahan ug hasta ng pag-module aya. Ay ha na balik og eskwela ug mag face to face na. Tabangis ako karon na. Sumato nga ning sabot og nakasabot kong mama atong atay. Kaya labi sa panahon ron nga lisod kaayo mangitag kwarta. May gani si tiya na ko kay nangitag tindera. Mo nang nigo pod si mama. Then one time atowel lang ngaon me. Nabot si ante. Bali igsoon ni papa. Nangumusta namong tanan. Human kay nag-istoryahanay silang mama about sa naay nangitag katabang sa Cebu. O gusto ni ante nga si mama ang wadto. Pero nibalibad si mama. Dili niya mabiyaan ako ang mga isuon. Pagkadungog na ko ana, ako na lang ang ni-volunteer. Kay gusto sad kong muanhag Cebu. Kay murag sumol na diri sa Mindanao. Bitaw. Matong gitawagan day ni auntie ang agency ug pwede ba ko kay minor para ba ko. Pero ipahibalos daw na nangita og pwede ba ko. Matong nangayo og number ang agency nako ug hulat-hulat pud ko nga basin pwede ra. Pagka next day ato kay naalimpungatan ko sa kasapa sa kong phone kay naay nanawag. Og good news daw kay okay ra daw. Mag-andam na daw ko kay sila na daw bahala sa plite, sa swab, sa travel pass, o kaon na ko. Sumato nga pagka next day kay ready na kumularga. Welcome Cebu na. Nidunggo na ang barko ato sa Pier 1. Kaya akong gisakyan kay Kokalyong man. Ug wala pa ako kanaog sa barko. Kay naanay ninawag na ako nga lalaki. Ambot kinsa tong mananapa ba? Kalagot pa yun kaayo ning mga drivers sa gawas kay nagsigig pangutana nga. Sakay ka ma'am. Asa ka ma'am. Ambot na lang dyan. Tod ana kay naana say nanawag nga same number gihapon. Nangutana kung asa daw ko. Akon ta siyang tubagon nga na ako sa Mars. Pero bitaw. Ako ra siyang giingnan nga na ako diri sa may gate kuya. Nito bagbod siya. Okay, sige.
hulata ko diha. Sa matong taod-taod kay naanay sakyanan yan parada sa kuang atubangan. Nangutana pag ikaw si Aya. Unya, gwapo siya. Driver siya, pero minyo na. Makauna-huna po ta nga basin okay ra nga mahimo tang kabitan eh. Pero bitaw, bata pa ko pero murag mo kiat naman. Sa mga nga nag-disinfect me, kay lisod na nga wala pa binawala ang virus for protection na daw. Motong daghan kay ko gikuan nga alcohol o gialisdan akong face mask o face shield. O gipasiplitan ko puti. Bitaw. Abot yung murag aso man to eh. Murag kalayo guro tagdagwayan, iba. Sa mga nga milarga na mi og nabot na mi sa Mars. Bitaw. Nisulod mi ato sa usa ka known kayo nga village dari sa Cebu. Klaro kayo nga kwartahan kay balay palang daan, dako na kayo ug kapuya biag limpyo ani ay. Naday na ni gawas nga idaran. Ana day na siya nga you must Aya, right? Nakulbaan ko kay gi-English paka-paka na jud ko. Ambot na lang dyan. Ito bagarapod ko nga yes, I do. Pero bitaw, joke ra na. Ito bagarapod ko nga yes, ma'am. Nangutan na siya kung pila ako ang edad. Nito bagpod ko nga 16 ako, ma'am. Nito bag si ma'am nga makoy is right. Bata pagiday ka. Pero okay ra na at least kay baw ka sa mga buhlatonan sa balay. Wala na ka nag-eskwela day. Nito bagpod ko nga wala na, ma'am. Gipaundang sa akong mama. Dili na niya makayag buhi na mo nga managsuon kay wala namang good si papa. Nito bag siya nga I'm sorry to hear that, Aya. Anyway, karon kay bata pa man ka, di sa ko ganahan na dili ka mo eskwela. Ako'y pa eskwela nimo. Okay ra nimo. Musugot ra ka. Silbi mag-working student ka sa kuha. Halos dili ko katuo sa iyahang gistorya sa kuha. Tubag ko nga, tinuod, ma'am. Seryoso. Salamat kaayo, jud, ma'am. Thank you, gyud kaayo. Basta kay kaiyakon, jud, kay ko ani ba? Kay gusto yun lagi ko makahuman og eskwela. Bisag high school lang. Paguman na mag-istorya, kaiyahan akong gipasulod. Unya, pakanon ako. Iyahan na itong gitawag si Ate Len. Katabang pod para i-assist ko sa kuang katulgan ako. Tulor day mi nga mga katabang. Ug usara may katulgan tanan. Unya gihatod ko sa kusina para makakaon ako. Taud-taud ana kay nisulod si ma. Iya kong giingnan nga kung Sabado ug Domingo, didto daw ko ma-assign sa kondo. Wala pa ko kabalo kung kinsang kondo eh. Sa mato nga pagka-weekend ana, ito din mi sa giingon nga kondo ni ma'am. Lahi ra jud ning kwartahan ba kay naapay pa kondo-kondo. Mato ni sakay mig elevator ug sa 10th floor man to siya. Pagabot na mo, nagyaw-yaw day na si ma'am. Ngayon siya, naunsa naman tao ning imong kondo, Marco? Wag yun kay bot. Nagdako na lang ka, dili yapon ka kay bawo mang limpyo. Sa kong nahuna mo, day ni ang anak ni ma'am. Kamaldito man kaayog na mong eh. Makadagan siguro ko guway oras ane. Ito bagpod si Marcos yung mama. May, anong naman ka dere? I can handle raman tanan dere. Kaya ran ako. Ug nagpadayon ng yugyaw-yaw si ma'am. Ug iyang gipabakod si Marco. Kay lagi, palimpyuhan na ni ma'am ang kondo sa kuha. Nihaypad ko ni Marco pero gidedmar ako sa ma'am. Aha ka dyan. Pero natulog jug balik ang buing ug nagbukot pa yun na siya. Nagpaglingo na lang yun ni si ma'am aning iyahang anak nga gahi kay ulo.
Sa mato nga nilakaw na lang si ma'am o gibiyaan ako niya o gitudluan ko niya kung asay mga limpyuhan nako. O gibilinan ra ko niya allowance. Kay Sabado to Domingo man ko sa kondo sa iyahang anak. Matong nang limpyo na kog sugod kay para inigmata ni akong amo. Nindot iyahang paminaw o pagmata kay hapsay na iyahang mga gamit. Og napaguroy kinabuhi ang iyang boxer na kaingon guro nga salamat kay nahapsay ra yun me. Ing ana yun kawasak ang iyahang kondo. Sa matong paghuman ako limpyo, wala na joy hugaw nga nabilin. As in, nindot kay iyahang kondo kay makita ang tibuok kalibutan. Charot. Sa matong nagpahuway na ko kay human naman ko sa kuwang paglimpyo. Nag-cellphone pa ko kadali ato. Ug nangumusta kadali isa kong mama. Taud-taud ana, kay nag-crave kog ice cream ni sir. Bitaw. Nag-crave kog ice cream. Sa matong gitanaw ra nako siya. O gusto unta na ako siyang sakyan. Bitaw. Pagtanaw na ako kay natulog pa man na siya. Sa matong nilakaw ko adjot, kay lami kayo ihabhab og ice cream. Og ang pinaka-importante kay nakabalo rapud ko kung saon pagsakay sa elevator. Sa matong nga pagbalik na nako sa kondo, kay mata na si Sir Marco. Pero, isog na siya dagway nga nagtanaw sa ko. Nga mura mukaon. Bitaw. Nangutana na siya kung asa ko gikan. Ito bag rapod ko nga naara ko'y gipalit. Ito bag po si Sir Marco nga sa sunod gani mananghid ka bag-o pagani ka dere gasuroy-suroy na ka. Sa kunahuna pod, masano ka pagpananghid niya nga tog pa manang iyahang itlog. Bitaw. Nangayo na lang po kog sorry. Tubag siya. Okay, sige. Diari ra ka ha. Pantayg mo lakaw ka. Dito bagpud ko. Nga sa dekado, sir. Dito bagpud siya. Nga wala na kay labot, ana. Literal nga maldito jud ni akong amo. Sa mato nga paglakaw niya, wala naman ko'y panghubuhaton kay nang limpyo naman ko ganiha. Wala tulog siya. Naniid na lang ko sa kondo niya o gansay akong makuha. Bitaw. Dindot jud ang iyahang kondo biya. Mabati lang jud kay walay buot ang nagpuyo. Pag alas 12 na ato kay gutom naman ko. So naniid ko sa ref ug unsay angay kaunon. Bahala gyud siya. Pero ang sulod sa ref kay mga lutuonon pa man. Gigutom na biya kay ko. May ganit na lang kay nay sandwich ug palaman. Mo na lagi kaon ako. Pag human ako kaon ana kay taod, nihigda na ko siyang kama. Kaya hay ba niya kung makatapad siya tulog sa kuha. Bitaw. Napud ko ako ang kaugulingong kwarto dito. So higda-higda ko while nag-cellphone ko. Ug nakatulog jud ko. Wala ko bantay nga gabiin naman di ay ug nahibulong ko kay naa may saba sa sala. Naa naguro si sir. Unya naa iyahang mga alipores. Mauwaw man ko mugawasay. Sa moto nga nag-ilis na lang ko para dili kayo ulaw. Dili pud bi taas in bata. Mura na daw kog 20 plus. Kay agis ako ang height. Pagawas na ko kay ulawa lagi kay silang tanan diri nagtanaw na ko. Apil pod si sir. Nag-excuse na lang ko nila og niadto din ko diretso sa kusina kay magluto ko. Taud-taud ana kay nisunod na si Sir Marco og isog kaayog noong. Gingnan ko niya. Mura makag moadtog bar ang itsura nimo. Lupig pay nagpantir nimo or pagpanti na lang kung mao man gani. Kao era pud ani niya ba kay nag-short raman gud ko. Ako siyang gingnan, unsa day na ani oy. Short raman eh. Ito bag siya. Short si muhang mata. Gituyo siguro nimo na ba kay daghang lalaki dere.
Ug suko adyo lagi nako kay murag buot pasabot niya kay nagpapansin ko sa mga kauban niya. Hilasa kaya. Sa moto ko siyang ingnan, sige. Magsayal na lang ko ug lupig pay mo simbaan eh. Ay kabala ka kay mag-ilis ko. Wala ko nagpapansin sir. Ay sig patakag istorya diha. Aha ka lagi niya kay magbuot man sa ko ang suoton. Pero basin giganahan ra gyud ni siya ba. Bitaw. Sa matong nibalik na lang ko sa kong kwarto. Paglabay na ako sa sala, nihay itong kauban niya nga lamion man sad iyahang mga barkada oy. Mga gwapo pa yun. Pagsulod na ko sa kwarto kay nag-ilis na dayon ko. Pagkumanana, nigawas ra po dayon og balik. Ningon pa tong usa kauban niya nga, giilis man lagi. Kinsa na Mar? Muna'y nadunggan na ako kay nag-inom man ta sila. Bantay mahubog jud lagi ni siya ba. Pasagdahan na jud na ako ni. Sa matong agapadayon ako gluto para panihapon na mundo. Paghuman kinaligo na dayon ko kay igang kayo. Nisuluden ko sa CR para maligo. Ug aha ka jud kaayo kay nakalimot kog tuwalya. Unya gibasa payud na ako ang sinina. Pwede raman unta nga hukas huboy. Danghag yun kay ko ato nga time. Unsao na lang yun din ako. Pero bahala na eh. Unya na lang yun ko mugawas kung wala na sila. Pero kanusa kaya ni sila mohuman ba? Ahak na jud kayo ni. Gitugnaw na ra ba jud kayo ko. Ug ahak pa jud kayo. Kay naa jud nay nanukto. Basig mag-CR ni. Ulawa jud lagi kay gapanik na jud kay ko. Nito bagpud ko. Nga wait lang kay naligo pa ko. Si Sir Marco di ay. Yun siya. Nakadugay yun mo mahuman ba? Lapas na makagisa ka oras na. Tabagpud ko. Nga nakalimot kog tuwalya sir. Pasugo ako be. Nagpa-cute-cute jud ko o nagpabaga na lang jud ko. Ito bagpod siya. Anong ulasad ka kakuhag tuwalya? Daghaga ni mo ba? Nito bagpod ko. Ay, wala day ko tuwalya jud. Nito bag siya. Ay, buing anong wala kay imuhang tuwalya man. Nito bagpod ko. Ikaw ko ni walay kwarta. Makabalit pa ka. Pero nahilom na lang og galit. Pero nahilom na yun siya. Og ambot og aha na siya. Gibiyaan jud ko. Diari jud ko matulog sa CR ba. Pero taud-taud ana kay nanoktok na siya. Og naay dala nga tuwalya. Giablihan ako gamay. Og ang kamot ray gipagawas. Iyaha jud ning tuwalya ba. Kahumot ba. Gisimhot jud nako ayo. Og ginudnod nako sa kuha. Bitaw. Ningon pa siya nga padalion ko kay mga na daw may. Sa matong gadali-dali dahin ko gawas o kauwaw kaayo kay may gani na lang pod kay wala na iyahang mga barkada. Human akong ilis kay giwashing na ko yan tuwalya. Ginudnod rabato na ko sa kuha. Bitaw. Pero in fairness kay naghukad na pod ba siya. Kahibaw ra pod di ay. Nilingkod din ko sa tubagan niya og seryoso kay ko nga kakapan. Pero taod-taod ana kay nangutan na siya kung pilay edad na ako. Nitubagpod ko nga 16 sir. Og dako jud kaayong pamalikas ang iyahang naingon. Ingon pa siya. Ng abi na kog 20 na ka. Nitubagpod ko. Nga dili sir 16 pa ko. Anong gisugdan man kasi mong ginikanan nga magtrabaho ka dere? Huwag tagasa man ka. Nitubagpod ko niya. Tungod sa kalisod, sir. Taga Mindanao ko, sir. Nitubag siya. I see. Kanya, may eskwela pa ka? Nitubagpod ko. Yes, sir. Anak si Ma'am Belen. Ningon po dayon siya nga dili do siya tawagog, sir. Kay dili siya maestro.
Marco lang daw akong itawag siya. Sa mato nga Marco na lang pud ko niya. Pag umanyag kaon kinihawa na din siya og matulog na siguro. Ako na lang nahibilin kay manghugas man ko. Man ako hugas, nitanaw pa ko salida. Magtaod-taod, kinigawas na siya. Nanguta na siya kung sa'y salida. Itubagpog ko, ngambot lang kung unsan eh. Gitanaw sad na ako pero kahibaw na yun ko kung unsan ning salida ba. Nagpa-inosente na lang po ko og niingon nga. Mangita na lang kog lain eh. Dahil nanguta na siya kung ano daw. Itubagrapod ko, nga basta. Pero gikuha bitaw na niyang remote o grabing katawas sa buing. Ingon siya, ngayaw lang, kana lang kemutan ako. Itubagpod ko, nga ikaw good, matulog na lang ko. Tubag Sir Marco nga, kasayo po ubanis ako nga matanaw. Nitubagpod ko nga, dili pa man ko pwede ana. Pero nakakita na jud ko aning salidaha ba. Ningon siya nga, ang dili pwede kay kanang 15 pa ubos. Mo nang dali dire. Kuhay sa kong beer. Naahak na dyan eh. Sa moto nga wala ko'y choice og nikuha na lang kong beer. Duha ka buok. Tapos nitanaw na lang pud ko. Nangutana pa na siya kung muinom ba daw ko. Tudluan yun ko sa buing ay. Unya init na raba kaayo ang mga eksena sa salita. Kuan-kuan na dyan. Ana-ana na dyan. Gipaningot kay kog ayo ato nga times. Kami rarabang duha dere. Naahak na dyan eh. Then pagkataod-taod ana, kay nakatulog bitaw na siya. Ikuan na rin ako siya gahabol og lisod pod kay og alsahon na ako siya padulong siyang kwarto. Bahala na siya diha. Matong ipaong din ako ang TV. Then ang suga og niadto din ko sa kwarto para matulog na. Pagkaugmaan na kay nakamata kog mga alas 7 na. Pagawas na ko kay wala na'y tao sa lingkuranan. Mutawag ang takog sir, pero hinumdum ko nga gusto niya nga magmarkor ako siya. Wala man po'y nitingo, ubasin nilakaw na siya. Mukuha ang takog tubig sa ref, unya naanan ni tawag sa kuang phone. Si Sir Marco di ay. Iya kong gisugo nga mang grocery, ug i-text lang niya kung unsay gusto niyang ipapalit. Nara siya gibilin nga kwarta sa lamisa sa iyang kwarto. Sa motong galuto din kog itlog para kaon ako. Human, kay nang limpyo din ko tanan sa kondo. Unya sinaw na yud kaayo nga sinaw pa sa upaw. Bitaw. Totod ana kay naay nag-text. Diyos ko. Taas kaayo. Gatuo siguro siya dako kay kog bukton ba. Motong naligo na lang dayon ko, human kinilakaw na. Di na ko magpadugay-dugay kay mapatiyan ta sa tong amo ani. Nagpahatod na lang pugog taxi ato kay wala pa jud ko'y hanaw atong lugara. Pag-abot pa nako sa dako kay nga mall, medyo mabalaka pa ta kay bas hindi ta kahibalo mo gawas ani. Aha ka na jud. Nangutana na lang jud gani ko sa guard kung asa ang grocery area. Pag-abot ako dito, walangitan ako sa kong mga palitunon kay nitawag na ako si Sir Marco. Nangutana siya kung asa ko. Ako po siyang giingnan kung aha ko og ningon siya. Nahulaton daw na ako siya sa may exit dapita kay anhaon ra ko niya. Sa mga to. Ng mga pila ka minutes ug hours, nahuman ra gyud ko. Ug nigawas na dayon ko, ug naagi didto gahulat si Sir Marco. Gipangutanan ako siya kung anong daghan kaayo iyahang mga gipamalit. Hiningon ra pud siya nga naa daw siya'y bisita ug dapat formal daw ako ang sinuotan. Ako pa siyang giingnan. Ngayon sa may problema ni mo aning akong sinuotan day.
Nitubag pod siya nga, kadaghan pagyaw-yaw nimo. Pagdali kay tabangan ko nimo niya. Sumoto nga pag-abot na mo sa kondo, nagsugod na ko og pang-arrange sa kuang mga gipamalit. Dayon taud-taud ana, ningon si Marco nga dili daw isulod sa ref ang karni na baboy, kay iyaha daw nga mariniton. Para sugba daw tuon niya. Nagtanaw-tanaw pa ko ana niya kung giunsa niya pag-marinate. Paghuman ana, nanangid na lang ko niya nga madto din ko sa kwarto. Kay mag-arrange pod ko dito. Magtuod-tuod pod, gitawag na ko niya para mag-andam daw ko sa mga lamas kay magsugod na daw siya gluto kay alas 3 na daw. Nangutana pa ko niya kung kinsa iyahang mga bisita kay daghan pa ng putahe iyahang giandam. Nitubag po siya nga iyaha daw ang batch sa college. Nangutana pa ko niya kung nabay mga babae o kung mag-inom pa ba sila. Pero iyar kong ingnan, ay nagsigig pangutana diha. Pag-andam na lang diha. Sa muka lagi. Kamaldito gyud ani niya eh. Naghiwa na lang jud ko kaysa sigig pangutana siya. Magtaud-taud ana, kay naanay nag-doorbell. Nagdali-dali po ko gabre. Usa ka babae nga murag gihapak og harina. Nakabantay pa ko nga murag nahilaw iyahang smile. Abi guro niya si Marco ang moabre niya. Nangutana din siya kung aha daw si Marco. Ako ba siyang giingnan nga naa sa sulod. O gadali-dali din na siya adto sa kusina. Napay padagandagan o napadyo'y pahaghag sa luyo. Kalami man lang lubaon aning kutsilyo nga gidalan ako. Ningon pa na ang girl nga wala daw siya kabalo nga naa daw kuyog si Marco dito. Nitubag po si Marco nga, kaya wala mo ka nangutana. Nitubag po tong girl nga, okay I see. Tigun sa na nimo. Nitubag si Marco, nga helper ni mama. Diari siya na-assign. Lami lang jud kay mo ingon nga ako ang wife hoy. Pero bitaw. Mura mag-uyab ang buing or filler lang jud kaing mamulbos og harina. Sumoto nga paghuman ako og andam sa lamas, niadto din ko sa ref kay mo inom kog tubig. Og ahak pa jud ligi kaayo nga girl. Kay iyaha jud kong gibanggaan. Sumotong nabasa ako. Unsa may problema ning bayhana ba? Nasuya aguro siya sa kuang kagwapa. Bitaw. Napa siya paingon nga sorry daw. Dingon din na si Marco nga mag-ilis daw ko ug siya na'y bahala nga magtrapo sa basa. Pero nisambat ba tong girl nga siyalan daw. Feeling butan kayo siya. Sumoto nga niadto din ko sa kwarto ug gailis ko. Nga akong gisuot kay miniskirt ug fit kaayo nga sanina. For the pasuya kay ko ato og palagot ang show nako. Man ato kay nigawas din ko ug niadto ko sa kusina. Basta kay lain yun kaayo og tinan-awan si Marco ba. Nga mura magkakanunon kaayo. Bitaw. Unya ang girl kay mura pog iro nga nasaag nga gigutom. Gibira judain kong Marco padulong sa sala. Kung siya nako, nga di ba nagsabot na taganiha nga dili ka maging ana og sinuotan. Nitubag pud ko, nga wala mo ko'y laing sa uton pod. Yan nitubag si Marco, sure jud ka nga kanayong suoton? Nitubag pud ko, nga nabitang gibanggaan ko sa yob nimo nga namulbos og harina. For sure yun nga nakadungog tong babae kay naaman siya sa loyo. Ningon din ang girl. Nga what's wrong man Marco? Okay raman na iyahang gisuot. Pa-feeling butan yun kayo. Sa matong uli nabuhat si Marco ug nibalik na lang siya sa kusina. Kuyog iyahang babayeng harina. Bitaw. Sa mga tong gatanaw na lang kong salida og bahala sila kung mag-unsa sila dito sa kusina. Totoo ana,
Nana siya nag-doorbell ug ako nasad og giabrihan. Ug this time, tulo ka lalaki ang nangabot. Puro biya sila mga gwapo. Nangutan na din tong hapay kay buhok pero angayan na pud biya kung naabi daw si Marco. Itubag pud ko nga naa mga sir. Gitawag sa din ako si Marco nga naay nangita niya. Then ibalik din kog lingkod. Ug nakabantay jud ko nga gisipatan jud ko ni Sir Marco. So ko kay siya tinan-awan sa kuha. Pero bahala siya. Pero nisulod na lapod ko sa kwarto kay murag di naman tagod apil sa ilahan tapok-tapok. Gabasa-basa na lang kog libro since ipahulam ko niyag libro. Well, nalingaw na kog basa, nikalit na siya sulod sa akong kwarto. Iya akong giagdag kaon ana, pero wala yun ako siya pansina. Naghinilas jud ko. Di pa mamansin nga mura gold ba. Pero bitaw. Sa matong giinan ko nagbalik nga, kaon na ba? Nito bagpod ko, ngilagi. Kaon ra ko ron. Ay sige samok be. Nagbasa ko. Paingon ako ana kay nigawas ra pod dayon siya. Then pagkataod-taod ana kay nakabati na ko gutom kay almost 2 hours na sad kog binasag mga lahi-lahi nga libro. Pagawas na ko, nariyapon sila didto sa sala nga nagkamulog kanta na. Deadma ra gihapon ko ug wala ko'y lingi-lingi og diretso ra ko sa kusina. Sa mato nga naghukad yung rice ug kalit lang nang niduol si Marco ug gihukaran ko niyag sudan. Pero wala gihapon ako siya pansina. Yan siya nga waraw, sudan, basin makaingon niya ka sa mama nimo nga gipasagdan ta ka. Nagpasalamat rapod ko niya pero kanang pinakold-cold ang tingog kunuhay ba. Feeling kay ko that time. Paguman na kinigawas rapod dayon ug balik si Marco ug nagpadayon sila inom dito. Saba jud kay sila. Kadako na lang jud sa kong kalipay ba kung sitahon sila sa taga-Pikas kondo. Tagam jud ba. Og well kamulo na kog kaon, nikalit bitaw nagduol katong namulbos og harina nga girl. Murag feeling na ako kay murag mangaway na gyud ni siya ba. Pero kung mangaway gani ni siya, di jud ko magpalupig pa. Hingon siya. Iniguman ni mong kaon dira, pakahipos tong butilya. Ka jud kayo kung makasugo ba nga murag siya may amo. Kahilas na lang jud. Pero wala na ako siya pansina o kinsa ra gud ni siya ba para tumanon. Sila'y hipos kay sila may nigamit ato. Nagminaldita jud ko sa kuna-huna ba. Ningon pa nagbalik ang girl nga. Nakadungog ka wala. Pero wala gyapon ko ni tingog. Pero ni tando ra ko. Kaya wala pod ko'y karapatan kay mga bisita ra ba ni sa kong amo. Pagsilbihan na lang po na ako sila. Sumato nga paghuman ako kaon, nang hugas na ko, nanarapos sa lamisa, din adto din ko sa gisugo sa girl. Gipanguhan ako tong mga basiyo nila, ug wala ra ko'y imik, basta kay nang limpyo ra ko. Ang babaeng harina kay murag alimatok nga makakapyot kay Marco. Ug pabida yun kay ni si girl, kay gisugo pa ko niyag balik. Nga iya akong gipakuhag tissue. Abi kay kabalong helper ko, nigarag panugo ba nga lami kay labayag butilya. May gani na lang kay miingon tong hapay kay buhok nga sila nalay mukuha. Salamat jud kayo niya. Okay, nalingaw naman kayo sila. Nibalik ko sa kwarto og nang limpyo dayon ko. O gaandam na kay para mulakaw na ko. Kay weekend raman ko dito. Og sure ko nga naa na to sa parking area si Kuya Glenn. Katong driver kay siya makuha na ko. Og gusto sad na ko nga magsayo kay magandam ko sa mga papel na ko para magpa-enroll ko sa kuang pag-eskwela. Sumoto nga naabot jud mi sa balay sa kong amo. Og milabay ang mga pila ka adlaw ana. One time kinaay family dinner nila. Nagluto mi ni Ate Che kay siya may tigluto. Og for sure jud kay naa si Marco ana. Og anyways di ay, 5 di ay ang anak ni ma'am. 2 ka bayi og 3 ka lalaki.
Bali ikaupat si Marco. Unya kinamanghuran si Ate Ella. Tapos kinamaguwangan si Kuya Aaron. Basta maodyo na sila. And pagkahapon anak kay nagsugod nagpangabot ang anak ni ma'am. Napod ang iyahang mga apo. Ug taud-taud ana kay naabot na ang amaw. Ug gwapo kay siya siyang gisuot nga polo o kersones. Ang ayan gyud kayo siya. Sa mga to. Nga pag-abot ni Marco, gitagbo din siya sa iyahang mga pag-umangkon. Ilhan kaayo nga hilig kay siyag bata. Gikugos din niya iyan duha ka mga pag-umangkon o gihalok-halukan. Pagwel nagunot-unot siya sa mga bata. Nikalit bitaw nag-istorya ang iyang isa ka pag-umangkon nga. Angkol, ade siya tinika. Pagkadungog niya anak, kay murag nahilaw siya. Wala ko kabalo kung kinsa na si Nika, pero curious ko kung kinsa na siya. Sa mga to. Nga pag-abot ni Marco, gitagbo din siya sa iyahang mga pag-umangkon. Ilhan kaayo nga hilig kay siyag bata. Gikugos din niya iyan duha ka mga pag-umangkon o gihalok-halukan. Pagwel nagunot-unot siya sa mga bata. Nikalit bitaw nag-istorya ang iyang isa ka pag-umangkon nga. Angkol, ade siya tinika. Pagkadungog niya anak, kay murag nahilaw siya. Wala ko kabalo kung kinsa na si Nika, pero curious ko kung kinsa na siya. Siguro uyab na siya ni Marco. Niingon lang po day na si Kuya Matt, nga wala na jud daw niya nakita, nga nagkuyog si Marco ug si Nika. Pero sa kunahuna, kinsa man gyud ni si Nika eh. Basin pasabot nila kay katong nawong og harina. Siguro mao to siya. Pero wala ko'y sure. Ningon na po na si Marco nga dili na kuno angay istoryahan na. Agoy dyan. Murag na is something anong dili naman pwedeng istoryahan. Siguro gaaway. Pero ambot lang dyan. Ug taod-taod ana kay nangaon na sila ug nibalik na pud ko sa kusina kay mangaon na sad mi. Pag-abot na ko sa kusina kay nangaon na sila. Lingaw kay migtabi-tabi, labi na si Ate Che, o grabe katabian og malingaw na lang jud ka. Ug agi sa curious about ni Nika, wala na nako napugngan nga dili mangutana. Mas una pa man yun si Ate Che kaysa nako. Manang siguro, kaila siya ni Nika. Ug ningon si Ate Che, nga ex daw ni Sir Marco. Nangutana pa si Ate Che kung ano nangutana ko. Ug na pa sila'y medyo pagsungog sa kuha. Pero kas lang ingnan, nga dili man jud ba? Nang nangutana ramang gud ko. Then misumpay ba to si Ate Kai? Nga lahi po yato ba? Kanang kumusta ka dito sa kondo ni Sir Marco day? Wala ra ka kapuya dito? Wasak ra ba yun kaya na siyang mga gamit? Kasurinderan gani kay kuhanan niya. May gani kay naanak ka. Pero hinoon, bata pamansad ka. Mitubag rapud ko, nga okay ramante, kaya rasad. Sa moto nga nagdali-dali na lang kog kaon, islang Ate Che, sungugan kayo. Moday dili ganahan istoryahan si Nika kay ex judi ay ito niya. Then pag human akong kaon, kinidiretso ko og sila na ngaon, kay basin human na sila. Manghipos na ko. Ug pag-abot yun ako dito kay human na sila kaon. Pero naragyapon sila sa lamisa nga nag-istorya-istorya. Pero wala dyan ako damha nga grabe mang tutok si Marcos ako Nilikoy na lang dyan akong mata kay dili ko ganahan nga magtanaw niya. Langwa ko sa mga plato ni open up si Ma'am Belen about sa pag-eskwela na ako. Iha kong giingnan nga kuyugan daw ko niya og pagpa-enroll. Nitando rapod ko og nalipay jud ko kayo. O paghapitan ako sa gilingkuran ni Marco para kuhaan sa nako iyang gikanan. Ambot lang jud kay gikulbaan man hinoon kay ko. I don't know nga no basta kay maunay na feel na ko. Kanya kalagot pa jud kaayo kay kuhaan unta nako iyang plato pero naghuhukad pa man na siya dessert. Kunya,
Nilakaw na lang ko padulong sa kusina og ng hugas. Nagkanta-kanta pa ko while ng hugas para gana ba. Unya kalit bitaw nang naay may butho sa kong luyo. Ug niingon pa jud nga yabag daw kuno kayo. Aha ka jud. Daing butang siyang gikanan humani kuhag tubig. Ug ingon pa siya nga by the way di ay. Naklimtan siguro nimo imuhang pante sa CR sa kong kondo. Aha ka na jud lagi kayo. Kakalat na lang jud nako di ay. Kay gihalay ra bada ito nako didto. Og nalimtan jud nako. Pero gisipatan ra nako siya. Ningon pa na si Sir Marco nga. Ayaw ka bala ka ay. Dili ko manyak. Gilabahan ako balik. Kay wa man nimo tarong aglaba. Gisungog jud kog ayo sa buing ay. Perting katawa pa niya ana. Unya mi hawa rarabag kalit sa kusina. Pero naulaw jud kay ko. Then milabay ang pila ka adlaw ato. Nangadto na may eskwelahan para ipa-enroll nako. Og thanks God kaayo. Kay okay ra jud ang tanan. Na-enroll nako. Og mas okay pa jud kaayo kay si Sir Marco ang driver namo. Nasa front seat si ma'am og naa ako sa may back seat. Nya si ma'am ato nga time kay magpa-drop ra daw sa balay siyahang amiga. Og namalihog pa na si ma'am nga ipahatod ko ni Marco sa balay. Pero buing yun daw hana, kay wala man na niya gidiretso sa balay. Nilahos magyun na siyahang kondo. Nangutana pa ko kung anong naabot mi didto, nga dili pa man ako schedule. Pero ningon si Marco nga, ay sige yaw-yaw, gawas na diha. Tubagpud ko, palimpyo na sad ko nimo, damak manggod kay ka ba? Tubag si Marco pod nga, baba nimo. Sa matong ninaog na ko og pagsulod na mo sa kondo, kagubot na lang jud ba. Dili jud may tsura iyang kondo tungod sa kawasa. Nagatubang pa ko to sa mga botilya ug nikalit man na siya duol sa ko. Naa siya sa kong likod. Kana bitong dikit kay siya nako. Og nihonghong pa dyan na siya ingon siya nga surprise. Ahak jud kaayo kay damak yud kaayo tawhana. Nikatawa pa siya. Wala jud ko'y na istorya ato nga time. Nya siya, ni diretso ra siya higda siyang higdaanan. Hilas jud kaayo tawhana. Sa matong kasugod na lang kog limpyo kay para makauli na sad ko. Og after pila ka years, nahuman na jud kog limpyo siyahang kondo. Bitaw. Pero sure ko nga pagkaugmaan ni kay hugaw na sad. Kakapoy na lang yun. Gipukaw din ako siya kay humana o gusto na sad ko nga mobalik sa balay. Ni matarasan na siya. Pero, agwapo jud kayo siya. Samot na kay bag-o siyang mata. Siya na all jud kayo. Unya ako ani kung bag-ong mata kay murag yung apat ba. Aha ka jud. Sa mga nga padong na may gawa sa kondo, unya anikalit na siya ingon nga, mangadto sa daw mig mall, kay naa siya ipaliton. Galagot na gyud ko ani niya, mag-andam para ba ko sa mga gamit na ako. Nautan ako niya kung mag-unsa mi dito, pero ihar kong giingnan, ayaw gud pagsigi gireklamo diha. Tala na. Wala na lang sad ko nito bag kay basin dili o niya ako ihatod ani. Nabuing na dyan. Sumato nga pag-abot na mo sa SM, nangadto din mi sa mga school supplies ug nahibuong ko kung anong naami dere. Ug ningon na si Marco nga, pamili diha kung unsay mga kinahanglan nimo sa eskwelahan. Pagdali. Og kada kong kalipay nako kay mao gini akong gusto sa tibuok kinabuhi nako nga mamili ko sa mga gamit about sa pag-eskwela. Og karon pa ko naka-experience ani. Kay sa una, notebook, papel og ballpen ra gyud na. Pero dili pa jud ko katuo oy. Ug ako siyang gingnan. Nitubag pud siya.
nga dili ka. Uli na ta. Ni Ismail lang gyud ko ana og nag-thank you ko ni Marco. Og gadali-dali jud ko og pamili ato kanang mga importante nga magamit siya nako sa akong pag-eskwela. Kay basin mausab unya ni iyang unahuna. Sayang po. Nalipay kay kog pamili jud niya siya nagsigirag sunod-sunod sa ako. Human gipalitan pa ko niyag suoto nako. Mga sapatos, sandal, ug uban pa. Basta kay lipay yun kay ko ato. Ug walay oras nga nagsigi kog thank you niya. Kinsay dili matingala ana nga maldito kay siya. Pero buotan raman po di ay siya. Ug paghumanan akog pamili, naanami sa counter. Ang buing kibinuangan pa ko nga ako kuno'y bayad. Aha ka. Gikulbaan jud ko gamay ato. Sa moto nga nanguli na dayon me, ug excited na kay ko nga mag-arrange sa kong mga gamit. Pero pag abot pa nako ana, kay mapun-an pa jud ay ang akong kalipay. Kay naay nindot nga bag. Ug naay uniform. First time yun nako niba nga naay nindot nga bag. Og daghan nga mga gamit og uniform. Kinsa bay dili excited mo eskwela ana nga ang nipalit ay sa bag si Kuya Pao ug ang uniform kay si Ma'am. Sa matong pahuman ako panghugas kay nahigda na dayon ko para matulog. Ug nakauna-huna ko nga wala man ko nakapangayog salamat ni Sir Marco. Or siguro kulang pa to akong pag-thank you niya. Nakauna-huna ko nga textan na lang siya. Ingon ko nga, "Hi sir, salamat kayo." Medyo dugay pa na may reply si Sir Marco ug ningon siya, "Okay, bayad na sa paglimpyo ni mo ganiha." Klaro kayong wala siya ganahay siyang pag-reply pa. Medyo miasa na raba ko nga basig gipalitan ko niya kay gusto ko niya. Bitaw. Natulog na lang jud ko nga malinawon. Pagkaugmaan na kay sayo pa ko ni mata kay para malimpyo, kay mag-grocery daw may ingon si Ma'am. Kay naanasad sila'y family gathering. Sumoto nga sayo ko ng limpyo, nanilhig sa gawas, ng map sa suwog, nanrapos sa mga glass window. Ug mao jud nakasagara ako ang daily routine. Basta naa ako sa balay ni Ma'am. Dili pareha sa kondo ni Sir nga always hugaw o grabe kagubot nga murag wa joy bo. Salig siguro kay gwapo ba? Kuyawan dyan. Then while nang limpyo ko sa CR ato, kay nana ni kalit og panawag sa telephone. Sumatong gitubag na lang nako kay wa may laing motubag. Wala pa din ko kabantay nga si Marco di ay ang nanawag. Pa-telephone pa dyan. Nautana siya kung aha iyang mama. Ako arpon giingnan nga to sa kwarto. Ako anta siya nga doon pero niingon si Sir Marco nga dili na lang daw. Ingnon na lang daw nako iyang mama. Dili siya kaanhi unya kay naa daw sila'y meeting. Una-huna nako kay murag meeting siguro sa iyang mga barkada. Pero bahala siya. Then katong naanami sa grocery store, pero tinamong laroy-laroy dito kung unsay mga palitunon ug nagsunod-sunod lang intawon ko. Nakaunahuna na lang pud ko ba nga wala jud ko naka-experience ani sa una kanang mamalit og mga groceries. Natingala pa jud ko kay paghuman na namog pamalit ana sa mall. Nang hapit pa yun may sa merkado kay naa daw pamiliton si Ma'am. Abi nakota ng mga dato kay OA kaayo nga dili mo sulod sa merkado. Unya daghan para budget kitog tawo. Pero si Ma'am kay lahi siya. Buutan pa yun kaayo. Ug paghuman na namog pamalit sa tanan, nanguli na mi. Pag-abot po namo sa balay, nagsugod na mig-andam. Kay unsa na daw tong orasa basin sayo mga bot iyahang mga kaparintihan. Ug hantod sa nahuman na mig-andam sa mga handa.
ug tanang mga kinahanglan para sa family gathering nila. Okay na jud ang tanan. Ug naabot na sa diha mga parinti nga madatuon sad. Iyaiyag sakyanan. Sana all yun kayo. Ug si Sir Marco kay tinuod yun di ay nga wala siya. Murag nag-uol pod ba ako. Bitaw. Lingaw man pod kayo sila nga perting panganta. Bibo kayo. Ako pa'y nagsugba-sugba sa gawas. Dito sila gakantahay. Good sarapod kaayo ang mga kaliwat ni ma'am. Dan pagkataod-taod ana, kay naay sakyanan nga niabot. Ug naay usa ka lalaki nga minaog. Nagguwapo rabajod kaayo. Tisoy-tisoy pod. Pero, mas gwapo pa si Sir Marco. Bitaw. Pero tisoyon po dyan nga lalaki ba? Tas ilong, lamig pamarog. Ug murag makahubog panty po ba? Bitaw. Nilabay pa na siya dapit sa kantungod. So na good evening ko niya. Pero taod-taod po ana, ni kalit man nag-abot si Sir Marco. Ati kinitawhan na ingon-ingon pa nga dili mo ani ay. Ati konsad kayo. Ako pa siyang giingnan. Nga naman ligi ka sir. Nitubag pod siya. Kay naaman ko. Ambot lang jud og seryoso ba siya siyang tubag. Pura joke lang man. Ambot lang jud niya ba. Nisulod na dayon siya kay ubay-ubay na sadbiya iyahang mga auntie dito. Unya gitawag na pud ko para mukaon na. Sige nilag inom na nga hubog na gina sila. Pero dili ra pod siguro kay kanang hubog kay sa tanan. Kanang nakainom na lang siguro jud ba. Unya si Sir Marco kay gusto na pud siya muuli sa kondo niya. Pero wala siya sugti ni ma'am kay gabi na. Unya nakainom na pud ra ba. Pero wala yun na gapapugong si Sir Marco. Nga mo uli jud kuno siya sa iyang kondo o kaya ra daw niya nga mag-drive. Og sa wala pa yun damha, iyaha pa jud kong kuyugon. Kay Sabado na daw pagkaugma. Nanangit pa yun na siya ni ma'am nga iyahan na ligi kong kuyugon. Kunya ako, kay nakulbaan na jud ko gamay. Kay what if jud hubog ra ba siya? Bitaw. Sa matong sa walay duha-duha, gakuha na ko sa kong gamit. Nisakay din ko siyang sakyanan, dayon ng larga nami. Hilom ra jud kay mi sa mong biyahe. Pag abot na mo sa iyang kondo, usa kadako kaayo nga milagro. Limpyo kaayo iyang kondo. Ako pa na siyang giingnan. Uy, himala lagi kay limpyo kayo. Nitubag siya. Bungkagon ko nagbalik para naa kay buhaton dire. Nitubag pud ko. Ngayaw lang pud oy. Maluoy ka. Dayon smile dayon ko. Sumotong giandam na nako iyahang higdaanan o gitarong na para matulog na siya kay hubog-hubog biya siya. Ug pag human ako andam, kigitawag na nako siya para matulog na. Ug nitando orang buing. Nisulod na po din ko sa akong kwarto para matulog na. Nag-ilis pa ko og pangkatulog. Ang akong gisuot ato kay cycling og murag spaghetti nga sanina ba. Pero murag giuhaw naman hinuon ko. So motumigawas ako para mo inom kog tubig. Pero abi dyan ako natulog na si Sir Marco. Pero naaman hinuon siya dare nga naglingkod nga nagtanaw man og salida. Sumotong ning tanaw yun na siya sa kuha. Dali-dali intawon kog adto sa kusina. Ug murag nakulbaan man sa daan ba. Ug mas nakulbaan pa jud kog ayo ana. Kay nikalit man na siya gisunod sa kuha. Perti ng buto-buto sa kundugan. While nag-inom kog tubig. Nagkuha day siya beer. Ug gitunulan pa kuha na niya.
Nagduha-duha pa ko kung dawaton ba na ako or dili. Pero ang ending, gidawat na lang po na ako ang iyang gihatag nga beer. Dahil nibalik na rin siya sa sala, ug murag nindot iyang salida. Nisunod na lang po dayon ko. Nitan-aw ra na siya nako, dayon nibalik siya tan-aw sa salida. Pero gibalihin man na niya kalit ang salida. Katong nagkiss-kiss na unta ang eksena. Aha ka. Manginit man sad ba? Pero wala jud ko kasagang siyang pangutana. Nangutana siya kung naa na ba daw ko'y uyab. Nito bagpod ko. Nga wala intawan, sir. Since birth, wala ko'y uyab. Pagkadungog niya sa kong tubag, nibalik ra po siya lantaw siya hanggitanaw. Ug wala na lang may kabantay, nga nahurot na day namo ang amo ang giinom nga beer. Ug nakuwangan siguro siya kay gisugo pa ko niya, nga mukuha pa daw ko beer. Pero sa to say, nahurot na iyang beer dito. Ug gisugo pa jud ko anak niya, nga magpalit kuno ko. Gikuwangan jud siguro ni siya ginihaba. Pagbalik pa nako kay andam naman ang baso ug naay mga chips para pulutan. Ug nagisugod na sad mig tagay. Ug hantod sa hubog na jud kay ming duha ani. Init na kaayo sa pamati. Nga moduol naman kog lingkod niya. Aha ka jud. Unya ako kung mahubog kay di ra ba yun ko makalimot kung unsa ko magipangbuhat. Pero feeling na ko ni gara zi ko atong time kay lagi hubog na ko og tili na jud maulam. Ug hantod sa nidikit na jud ko ana siya. Ug ang iyang kamot kay nabot na sa kuwang paa. Wala ko kabalo kung nahubog na bigyan ni siya or wala pa. Pero bahala siya. Murag iganahan sad ko siyang gibuhat. Murag magnanginit sad ko pinakalit. O wala na rabazit ko kabalo kung naunsa na niya akong gisuot. Basin na anay mga makita nga dili dapat unta makita. Ug sa dihang wala ko kabalo kung ano to. O gihalukan lang na ako siya diretso. Siguro isa to sa pinakaulaw kay nako nga gibuhat. Abi pa na akong masuko siya. Pero ni kiss back man na siya. Ug perte na namong pinaakay ato nga tayo. Grabe na gyud ang amo ang pagkiss usag-usag. Ug bisag asa na sad napunta ang iyahang mga kamot. Giganahan sad ko. Basta ligi nakainom kay lami na kay si pamati. Nga wala na nagunahuna og sakto ba ni dili. Basta kay lami. Ug hantod sa lami na jud kaya mo ang pinaakay. Ug gihubo na niya ako ang sanina. Grabe ki siya makatutok sa ako. Ug iyahan ang gikumot. Hantod sa nikamang na yun na iyahang usa ka kamot. Padulong sa ubos. Na-feel pa na ako ang iyang kamot sa kuntian. Padulong sa kong puso. Hantod sa nabot sa ko. Perting giluka na lang man siya. Nakapamaak na lang jud ko sa kong lips atong ate. Basta kay iyahan na nang dulaan ng ako. Ug makabuhat po taanig mga sounds. Kanang nalamian ba? Sound
sa nalamian. Basta kay ang iyang mga kamot kay dili na mapuyo. Ang iyang lips, ang ako ang lips, grabe ng pinakay. Perte niyang kumot. Basta hantod sa iyahan na daw ang ipasulod. Ako pa siyang giingnan nga hinaya lang kay first time pa nina ako. Ningon pa na siya nga sure ba dili na lang ka nato na ipadayon. Ako pa siyang giingnan ano man bitinon ko nimo. Og ni smile ra na siya. Ingon pa na siya. Andam-andam na kay maghimo tagbata. Og ni kalit na siya gako sa kuha. Og iyahan na sad kong gikiso kayo. Hantod sa kinahinay na giniyag pasulod. Ay ako ni hinumduman ato nakatiad ug nakasyagit na lang jud ko tungod sa kasakit. Lain na day no nga murag jud ko gipansakan ba. Gapang agay in tawon ko ato. Sumatong iyahan na lang kong gikisan kay para medyo less daw ang sakit. Ginahinay niya hantod sa nakasulod na jud. Mura jod nga naay nagisip. Iyahara dyan ang kinahinay hantod sa medyo naka-feel na ko. Huwag lamig. Pero sakit gihapon kayo. Mga sound na lang jod sa nalamian. Ang ako nadunggan. Medyo sakit gihapon ba? Hantod sa pas-pas naman jod kayo siya. Kay hapit na siya. Og iyaha dayon nga giipo. Og ikaon bitaw na niyag kalit. Ang ako ha. Iyaha pa kong gibilang kadug maayo. Og abi na kog mao na to ang last niyang buhaton. Pero dili pa di ay. Napadiay round 2. Mura kog kasuguton or dili pero lami man jud kay ba. Gwapo pa gyud kay siya. Pero murag sakit man pero mas lami jud. Og perting kumbate na sad niya. Og hantod sa nahuman na jud mi. Og nakatulog jud mi tungod sa kapoy. Wala ko kabalo kung saon ako ni siya pag atubang ko. Hambot lang siya. Sumaw to. Nga nakatulog jud may paghuman na mo. Ana-ana. Sakit pa kaya kong ulo pag matana ko. Ug nakahinumdum jud ko. Ngala. Naamang gyudi ay nahitabo sa mga gabi. Perting ana-ana juday namo. Mauwaw pa jud ko mugawas sana. May ragkiat jud ba. Sumatong gahigda-higda na lang ko og mga pila ka minutes nga gahulat ko nga mo-duty na siya. Nagpaminaw ra jud ko sa gawas ug mulakaw na siya. Ug sa dihang kay murag mingaw naman jud. Sumatong nga naka-decide ko nga mogawas na. Pero nakuratan ko nga pag-adto nako sa kusina kay naaday siya didto nga galuto. Naulaw jud ko kaayo. Mo nang nagkuha na lang kog tubig. Na good morning pa na si Marcos sa kuha. Wala po ko balo kung mutubag ba ko niya or dili. Pero na good morning pod ko niya. Ningon pa siya. Basin gusto ko maligo. Gaandam kog bugnaw dito. Kay basig
sakit pa na. Nikatawa pa na siya. Basta kay gibono ginako siya pan. Kibastos kay siya. Unya nikatawa pa jud siya. Pero kiligon man sad ko ani eh. Bisag adlaw-adlawon pa to nato, sir. Okay ra kayo. Bitaw. Pag umana og kaligo, siya na po'y nipuli kay mo trabaho pa siya. O gauna na lang pud ko kaon. Then pagkalunes nato, first day sa kong pag-eskwela. Ug wala na pud na sundi ang ana-ana namo ni Sir Marco. Og gibaliwala na lang pud to namo nga murag wala ray na ito po. Medyo sakit siya. Murag pang palipas oras ra jud to niya. Pero gihatod pa ko niya ana. Then nag-goodbye siya sa kuha. O giingnan pa ko niya good luck daw kuno sa kuang first day. Napa siya'y pa good luck. Then mo na to nga nipasutoy niya dayon siya. Ug nitawag akong mama ani nga nangutana kung mo eskwela na ba daw ko. Nalipay pud si mama about sa pag-eskwela nako. Nga nakatunong gyud ko og maayo kayo nga amo. Og gwapo nga anak. Bitaw. Sumato nga nalingaw ra ang first day nako. Og nadan ko'y mga nakabarkada kay sipat biata. Dali ra ta kasuod. Dili man pud whole day ang klase sa Monday ug duha ra ka subject akong gisudlan. Unya pagka Tuesday ana kay usa na lang. Pwede ra ko muulig sayo para makatrabaho sa panimalay. Dili pud ko ginakuha kay syempre kinsa ra gud ta. Bitaw. Gapliti lang ko ani. Lingaw man sad og mag-commute ka. Nag-commute ra ko ani og nalingaw man sad ko. Kay og nakay gustong hapiton, mahapit ra nimo. Og hantod sa milabay ang mga pila ka adlaw, birthday to ni Ma'am Belen. Daghan kay tawo sa balay og nabisi mighanda sa mga pagkaon ug uban pa. Napoy mga barkada si Sir Marco nga nangabot. Ug apil pud tong harinag nawong. Naagyod siya. Nawala jud akong nindot nga mood ato kay nagsigiran siya tapot kay Marco. Murag nagselos na ba ko ani. Pero naalang ko sa kusina ato ug lisod pod og mag-apil-apil ko didto sa ilahan tapok-tapok. Dayon, nainisulod sa kusina nga wala ko kaila nga gwapo sad biya siya. Naa siya gikuha unta pero nalangay man hinuon kay nagtabi man miniya. Daldalon pud to nga pagkalalaki og bibuhon pod. Unya, buutan pod siya kay istorya. Dili ra mahangin. Sige na mag-istoryahan na nikalit na nag-abot si Marco. Haningan siya. Oy Clint, naraday ka dire. Nitubag si Clint nga. Lagi, naraman unta ako'y kwaon. Pero nalingaw man hinoon kog istorya aning dalaga dire. Naulaw pa jud ko kay dalaga bago daw ko noy. Murag nahilom si Marco ani. Sumato nga nilakaw na ko then didto ko sa may loyo dapit ni Age. Pero buing juning tawhana si Marco kay ni sunod man nagkalit og nihawid sa kuang kamot. Nahubog naman sad kaha ni siya ba. Hingon pa siya. Ay sigig paati katong Clint kay babaero kay to. Nitubag pud ko. Nga wala man. Tubag siya. Nga wala si mong mata. Gangisi man gani kag inistorya ato. Murag giganahan sad ka ba? Amaw gini siya ba? Pero nahilom na lang mi kadyot ana kay naay nagpadulong sa moa. Si Keisha. Katong harinag naong. Nangutan nag-asa dapit ang CR. Makaligot yun kaayog dagway ba? Hambot na lang dyan. Og nagpadayon ng Jod ang pag-celebrate ni Ma'am Belen siyang birthday. Naistorya pa siya sa atubangan og nagpasalamat sa mga bisita. Pero, naamanay ni Kalit og abot. Ex daw to ni Marco. Kung galagot ko sa naong ni Keisha sa una, murag napunan man kay naabot man si Nika. Buwag naman unta ni sila pa, kay ex na god gani, pero nganong naaman siya diri karon.
Murag ning samot jud og lain akong ginhawa ato nga murag nagselos na jud ko. Kay gitagbo man ni Marco iyahang ex. Buwag naman kahani sila. Anong na may patagbo-tagbo man? Nakahibaw man unta siya mulakaw ba? Imbis gigutom ko ato, wala na jud ko ni kaon ug naglain hinon akong lawas. Nisaka na lang ko sa taas ug nakita na ko si Ate Len nga bag-o nga katabangan ng limpyo siya. Nangutan na pa siya kung humanabad ako kaon. Nitubag pud ko nga wala pati ay. Unya na kumukaon og wala nay tao. Ug nismile na siya nako dahil nisulod nako sa mong katulgan og nakatulog jud ko og mga pila ka minutes ato. Basta kay murag wala jud ko'y gana ato ba. Kanang nasakitan jud kay ko. Na in love naman jud siguro kung Sir Marco ba. Pero sa kung nahuna pod, nga na naman untay nahitabo na mo. Pero basin baliwala lang yun tong Sir Marco ba. Basin pampalipas sa rakog biga atong time ay. Sige na kog nahuna, nakatulog jud kog balik. Unya naanalay ni pukaw nako. Si Ma'am Belen di ay. Nangutan na siya kung nagkaon na ba ko. Ay kanimang good si Ma'am kay di gini siya makalimot nga sigig pangagda sa mga kaon. Pero ambot lang kay nag-uol man hinon kog pinakalit kay what if si Ma'am kay dili ganahan nga ako'y maasawa siyang anak. Kinsara gud ko. Usara jud ko kakatabang nila. Unya nangandoy nga mahimong asawa siyang anak. Hahayos na lang jud. Makawalaga na bitaw. Pero before ko mibalik o gawas ana, nang hilamos ako daan kay mauwaw sadta sa mga bisita. Pagawas na ko kay ako pang gipangita sa akong mga mata si Sir Marco kung siya dapita. Ug didto na ko siya nakita sa may gawas. Kuyog iyahang mga barkada. Ug wala na nako nakit-an ang iyahang ex. Nakahato. Nipadayon na lang ko padulong sa kusina ug wala na nako damha nga magkatagbo mig kalit siyang ex. Gwapa man gyud siya. Tason, morinahon. Pero gwapa pa ko eh. Bitaw. Ni-smile pa ko na niya pero wala ko niya gipansin. Nakuratan pa jud ko kay nanay si Clint nga nagkaon. Unsa man ning tawhana oy. Nailamisa sa gawas pero diri gyud sa kusina gakaon. Hingon pa siya. Ay finally. Naara yun. Ganihara ti ka gipangita kay nawala man ka. Hali na. Nagkaan na ka? Kaon na dire o. Kuwaan ti kag plato. Kuya watawhanan jud kay nakahinumdum ko sa istorya ni Marco nga babaero daw ni siya. Sayang kay gwapo unta pero babaero lang. Sumatongan ni kaon na lang pud ko nga gaatbangay ming duha. Unya agay istorya. Gisabayan na sad nako siya para nasad ko'y kaistorya ba. Mukuha nung takog soft drink sa may ref pero nahurot naman. Gingnan pa ko ni Clint ana nga mamalit ra daw may dito sa gawas. Ni-smile ra pod ko. Nagpadayon rami sa mga pagkaon o pag-istorya hangtod sa nahuman na yun me. Sumatong giingnan ko niya nga manggawas lagi daw may kay mamalit may soft drink. Ug mikuyog na lang pod ko kay naaman pug ko'y paliton. Pagawas pa namo kay nakit-an ako si Marco nga nagunot-unot na yud sa iyahang ex. Lami kayo kumuton ang nawong. Sumatong gipaandar na ni Clint iyahang motor o gitauran pa ko niya og helmet. Napa siya'y pa-smile nga pinakita kandiis niya. Pero nakuratan na lang ko kay naamay ni tingog sa kuang luyo. Si Marco di ay. Nanguta na siya kung ahami padulong. Dingon rapod si Clint nga naamay paliton. Ug akong inan si Clint nga mangadto na mi kay giuhaw nako og natuk-an na jud ko. Nangatawa jud ming Clint ana nga wala nakarelate si Marco ba. Nisakay na dayon mi siyang motor ug muadto na unta mi. Pero niingon na si Marco nga magdali kuno kog balik kay naapa ko'y mga buhaton. Pag-abot na mo as tindahan, kay nagpalit yun dahil may soft drink.
Nag-istorya-istorya pa mi ana. Wala pa mi balik dayon. Taod-taod na mo sa mong pag-istorya-istorya, namanay ni kalit o gabot nga nagmotor pod. Si Marco di ay kauban ang iyahang usa ka barkada kay magpalit daw sila og beer. Ningon pa na si Marco ni Clint nga kato kunong angkas niya karon nga laki kay didto kang Clint mo angkas. Ug ako daw kay sa iyaha ko mo angkas kay ka-flaton daw ang iyahang motor. Ate jud kani si Marco ba. Sa mo nga paglarga na namo, wala jud ko mihawid siya ba. Pero ningon na si Marco, nga hawid ko no dira, basin mahulog ka. Nitubag pud ko, nga dili raligi. Tubag si Marco, nga hawid lagi ba, ay kog palaguta. Sa motong wala ko'y nahimo, kundi may hawid na lang ko. Murag itsyag talaba kay dali ramang kayo masuko. Maldito jud kayo. Og natingalan na lang jud ko ato kay nikalit na mig-abot sa may dagat tapit. Mihonong may isda plain sa dagat. Ninaog siya. Cute yud kay siya nga murag angayan nga magsuko-suko nga wala ra ba may label duha or unsa ba. Niingon pa na siya. Nga di ba niingon ako ni Moaya nga di ka paati katong tawhana. Nitubag pud ko. Ngunsay atik oy nga namalit ra man mig soft drinks. Nitubag pud si Marco. Bisa na. Ug dalon kag kilid-kilid unsa may laban nimo. Ug gibinuangan ako siya ug ako siyang giingnan. Maayo hinuon. Mo say gihulat nako ba nga manghagad siya. Tubag si Marco. Nga nabuang na kaya. Huwag ni katawa ko. Buing bitaw nga mura sad kagway gibuhat nga gaunot-unot ra mo atong murag alimatok ni mga ex. Uli na ta, basig nangita na to nimo ba? Murag yun mig mga korek ato nga wala biya may mga label ba? Og nakuratan na lang jud ko sa sunod nga gibuhat niya sa kuha. Gikisan man ko niya kalit ba? Wala pa ko may balos dahil ako siyang giingnan. Nga ikog atik-atika anang case ni mo Marco. Palipas ra ko sa biga gihapon nimo. Nitubag siya. Unsay pampalipas nga. Mura namang gani ikog mabuang nga sige hunahuna nimo ato ba. Tubag ko niya. Halos-los yun mo sir. Tubag si Marco. Ayaw na kog tawagag sir ligiaya. Tawagar kog Marco. O kundili, love na lang. Wala jud ko kasabot sa kung na-feel ato nga time. Ug wala ko kabalo kung unsa kong itubag. Sumutong nangagda na lang ko niya nga manguli na me. Pero dili pa siya muli kay magpahangin sa dami dito. Pero ako agi siyang giingnan nga manguli na me kay basin mangita na ang iyahang uyab siya ba. O gidiretso na pud ko kiss ana niya. Hantod sa ni-kiss back na ko. Og naglami na sada nga mo ang pinaakay. Og wala pa jud na mo napugngan nga magkinuotay mi didto sa daplin. Haha ka dyan. Pero tama na rami ato sa kot-koot og wala joy na hitabo. Kay lisod nagmasakpan nga ulaw jud kayo. Paguman sa mong pakpaak moment dito sa may daplin sa dagat. Manguli na jud me. Pero before ana, giwarningan pa kong Marco nga dili na daw kuno ko magdulduol kay Clint. Kay patay jud kuno ko. Pero so no na ko, hayahay kay siya ba kay ako dili pwede mo duol sa laing laki. Pero siya kay magdulduol raman. Unsa na jud kahay update silang relasyon ba? Aha ka jud ani ay. Pag-abot pa namo sa balay, kinangutana pa na si Ma'am Belen kung ahamigikan. Ningon rabot si Marco nga gikuyugan ko niya kay naami gipalit. Paguman ana kay nagtabang-tabang og hinlo na lang ko didto. Hipos-hipos pod ginagmay. Dayon, gisugo pa ko ni Ate Che ana nga magkuhag pulutan unya ihatod didto sa lamisa nilang Marco.
Nakulbaan pa ko gamay kay basin makita na sad nako nga mag-unot-unot siya siyang ex or uya ba to or ex ba niya, bahala siya. Dali rabia ko masakitan. Pero wala ko'y choice kay gisugo man ko o gihatod yun nako dito. Nagsadayang hapit na ko sa lamisa, wala jud ko nakasagang sa kong nakita. Nag-kiss man jud na silang duha ba. Kita kayo sa kong duha ka mata. Wala no ko balo kung muduol pa ba ko or hadili na lang. Sakita jud lagi. Pero gihuna-huna na lang po na ko nga. Hinoon, wala man jud pud ko'y karapatan nga magsalos or masakitan. Kay wala may kami. Katong nahitabo sa mua kay hinubog ra gyud siguro to. Isod na lang sa akong unahuna nga pampalipas biga ra jud ko niya. Ug wala joy feeling sa apil ato. Mutalikod na unta ko kay di na dyan ako kaya ihatod ang pulutan. Pero gitawag magkugkalitan na nga ang pulutan daw. Ug feeling na ko kay nakuratan si Marco ato. Kay dali raman sila nakaundang silang gibuhat. Unya wala pa jud ko kabalo sa kong buhaton nato. Sumiyangot na lang ko. Ug akong gihatag sila ang pulutan. Paguman ako dito, nananghin ako ni Ma'am Belen nga matulog na ko. Nisugot po siya kay kabalo siyang nako'y klase pagkaugma. Igo ra jud na ako nga pagsulod sa kwarto. Nitulo akong mga luha. Siguro wala na ko'y mabuhat kay basin nagbalik yun sila. Ug kahibaw lang ko. Wala na lang unta ko gapahilabot siya. Sa motong pagkaugmaan na sayo kay kumimata, kay nag-andam pa ko sa kong gamit, ug napo ko'y mga trabahoon sa balay. Pero ang mas nakasakit ana, kay naa si Rika. Bot pasabot kay dito siya natulog. O kung dito siya natulog, siguro gadulog silang Marco. O kung gadulog sila, posible yun niya na ay mahitabo. Ug mas nasakitan ko. Wala jud ko istorya ato nga buntag. Nagkaon ko nga hilom lang mi. Ningon pa si Marco nga siya daw mohatod na ako sa eskwelahan. Pero los jud niya. Wala jud ko ni sugot. Nawad-an yun ko gana siya. Wala yun ako siya pansina. Dili na yun ko magpadala siyahang mga ate. Ug sukad ato jud kay wala na nako siya pansina. Ug nag-text pa na siya nga mo explain daw siya. Ug nangayo pa siya sorry. Pero wala yun nako siya pansina. Ug wala man jud ko'y mabuhat. Magdagan man jud ang panahon. Di magyud pwede undangon. Kay weekend naman, but pasabot ana kay mo adto na sad ko sa kondo ni Marco. Pero dili yun ko ganahan. Sumutong nananghid ko ni Ma'am nga dili lang sa ko mo adto sa kondo. May gani kay mi sugot na si Ma'am Belen. Pero ahak jud kaayo kay ni adto magyud na sa balay si Marco. Padtoon daw kog kondo kay daghan daw kong hinloon dito. Sa moto ang resulta, wala ko'y choice kundi mukuyog na lang siya. Nangita yun siya paraan ba? Sa moto nga wala ra po ko imik, wala ami sayahang sakinan. Basta kay di yun ko ganahan nga motagad siya. Dili na yun ko. Sige pa na siya pangutana sa kuha kung nasuko pa ba daw ko. Wala dyan ako siya tubaga. Wala dyan ko'y tingog-tingog ana. Ug sa dihang gihawiran bitaw na niya ang akong paa. Giwakli gyuday na ako na ihang kamot kay lisod na. Ningon pa na siya sa kuha nga, Aya, dili na ko intensyon nga maghalok ning Rika. Wala sad ko kasagang kay nikalit lang siya. Timing sad nga naa ka. Nakuratan pud ko ato mo nang natukbod na ko sa Reka ato.
Mo na iyahang explanation sa kuha. Mura yun mig uyab ba kay napa siya pa-explain. Nga wala ra ba jud may label. Pero ako siyang giingnan nga. Pero ni bawos yun ka. Tubag pud siya. Habawos si mong mata. Wala mong good ming lihok ako nga bil ato ba. Og nagsige lagi na siya sorry sa kuha. Og napadyoy pahawid-hawid sa kong paa. Maluya ra ba jud ko kung hawiran na kong paa. Unya, grabe ra bang ugat siyahang kamot ba? Basta kay di jud ko ganahan kay basin matintal na sad ko. Sa matong pag-abot na mo siyang kondo, atik yun tawhana kay wala gyoy hugaw ba? Atik jud kayo siya ba? Pero yung si Marco, ngagituyo do to niya para tagdo na nako siya. Og makaadto ko siyang kondo. Ako pa siyang giingnan. Ngano man day ba? Unsa day gusto nimo? Kalimte na lang tong nahitabo sa tuwa. Aksidente ra jud to. Ngano mangayo ang pugag sorry nga wala may kita. Nahilom pa na siya kadyot og nikalit na siya ingon nga. Og kung moyab ko nimo. Og nakuratan jud kay ko siyang tubag. Nya kung manguyab daw siya sa kuha. Aha ka dyan. Huwag ako siyang giingnan. Nga layo kay mig age gap. Bata kay ko para siya. Tubag si Marco. Nga naman daygod. Wala may mamatay anak. Tubag po ko niya. Unyag makaibaw si ma'am. Unsa may ika-istorya niya. Nitubag si Marco nga. Dili man po nato ipahibawo dayon siya. Isikret sa nato hangtod sa mag-18 na ka. Pero di yun mawala sa kong nahuna hang iyang ex. Sumotong ako siyang ipangutana kung unsa jud ilahang relasyon. Nitubag po si Marco nga. Nitubag po si Marco nga wala na gyud silang duha. Dili na sila uyab. Pero ako siyang giingnan nga klaro kayo nga naibog pa ang ex niya siya ha. Nitubag po si Marco. Hindi maibog siya basta kay dili na ko niya. Unsa man? Sugot ka nga kita na? Nagunahon na pud ko kunuhay ba nga dili din ako siya sugton diretso. Magpa hard to get kunuhay ko bisag nakuha na ko niya. Bitaw. Sumatong ako siyang giingnan niya kinahanglan kog oras para magunahon na. Misugot ra pud siya. Sumatong nga nagluto na lang may ug nag-arrange po ko dito. Ug sa dihang nikalit na siya ingon nga lang, dili ka maligo. Ug mura jud kog nabungol siyang giingon. Kay lang daw. Iya akong gilang. Kanang naadyoy murag mga butterflies sa kuntian. Basta kay galain jud akong feelings ato. Bitaw. Og nisumpay pag yun na siya nga may pagmaligo na jud ka kay magyera ta karon. Ang gisipatan yun ako na siya kay bastos jud kayo tawhana. Ako siyang giingnan nga nabuing nakadiha. Og nikatawa ra na siya kay joke ra daw kuno to. Pero after yun sa atong naay nahitabo sa mua, wala na yun na sundan. Kinisaad na si Marco nga dili sa daw ko niya hilabtan. Ug hantod sa milabay ang mga adlaw og panahon, birthday na to nako. Happy jud kay ko ato kay bisag usara ko kakatabang. Gihandaan ko ni ma'am bisag ginagmay lang. Nitawag pa na si mama sa kuha ug ni-greet og happy birthday nako. Ug naka-decide ko ato nga time nga akong i-share sa iya ang about ni Sir Marco. Ug akong giingnan akong mama nga ang anak sa kong amo nga gwapo kaayo kay naibog ko og na in love ko og same og feelings.
na in love sad siya sa kuha. Og nanguyab pagyud sa kuha. Nangutan ako sa kong mama kung sugton ba nako si Marco. Ang natubag gyud sa kong mama kay nabuang nakaya og nagkatawa jud ko. Sumoto nga nitubag ko sa kong mama nga mao gani mga naglibog ko. Tubag pod si mama, okay raman sa ako anak nga mag-uyab-uyab ka kay salig man ko nimo. Pero ayaw po ng anak intawon si mong amo eh. Tubag pod ko, ngon saon man na ron ma, nga sugto naman ako. Tubag si mama, nabuang nagyud ka na. Og perting katawaad siya na ako. Lingon na lang kong mama nga, ako ra daw kuno ang mag-igo ug dili daw i-surrender ang amuang bandila. Pero wala lang jud kabalo si mama. Nga humana jud mig ana-ana na surrender na. Sa moto nga naka-decide na jud ko nga sugto nako si Marco. Naapo day akong uban niya classmate ato. Gi-invite na ako. Pero katuro po jud nga mga suod kayo sa kuha. Nagsige pa og tan-aw sa kong phone ato kay basin nag-text na si Marco. Pero ahak jud kay tawhana kay wala jud. Wala lang man nag-greet sa kuha, bisag text lang. Hantod sa nangaon na lang jud me kay wala jud Marco nga naabot. Nawad-an jud ko gana. Hantod sa nanguli na lang ako mga classmates ug barkada. Wala joy Marco nga naabot. Mura pa kog kaiyakon kay ato ba. Kay imbes atong adlawan ako sugton siya. Wala man hinoon siya. Ug hantod sa nagabi na lang jud kaayo. Wala gyud Marco nga naabot. Nagtanaw-tanaw na lang ko sa kong gallery ba. Mainta na lang makuhaan gamay ako ang kaguol og kaminga. Pero ni kalit man nag-abot si Marco. Og nag-greet siya sa kuha. Og ningon siya nga happy birthday lang. Naglagot jud ko niya kay dugay kay siya naabot na. Nagsorry po na siya sa kuha kay nadugay daw siya. Kay daghan pa siyang kinahanglang humanon siyang trabaho. Og naasad ko na siya gihapit. Muhag para ba jud unta siya sa kuha pero gipugnan ako siya. Kay murag nakalimot man nga wala may siyahang kondo. Masakpan jud may siyang mama ani ba. Paktay jud. Ningon pa gina si Marco nga padtuon ko niya sa kondo pagkaugma. Og siya na daw bahala nga mananghid siyang mama. Niya nga orasad ko. Ako pa na siyang giingnan nga. Bitaw. Na ako'y istorya ba. Ug ni kunot jud na iyahang agtang. Sumutong ko ang gi-open ang topic. Ang about sa iyahang pagpanguyab sa kuha. Ako siyang giingnan kung naghulat pa ba gihapon siya sa kontubag. Nitubag po si Marco nga yes lang ka. Nagpaabot pa jud ko si mohang tupag. Huwag ako siyang giingnan. Oo. Moro jud na ako ang gitubag. Huwag nakapangutana gid siya balik kung unsa ko no'y tubag na ako. Ako ra po siyang nagbalik nga. Oo na gani. Huwag siguro kay hinahinay na nga ni sink in siyang unahon. Nisiga yun na iyang mata. Ug makita jud pud nako nga nalipay kaya siya. Mihag jud na siya sa kuha. Wala na gid siya kapugong ba. Sa motong gipangita na iyang mama, kay mananghid daw siya nga didto ko niya pakatulgon sa kondo. Ahak na jud ni. Abi ko ugma pa. Kaning ihang gibuhat ba kay basin makabantay ug makabalo na yun ni si ma'am ba. Kaya unsa kayo nahunaon ni ma'am, nganong didto ko niya pakatulgon. Abi pa na kog dili mo sugot si ma'am, pero may gani kay ni sugot pod.
Ug hantod sa naabot na mi siyahang kondo. Napalang mi sa gawas ana kay sige na siya panimhot sa kuha. Paktay kita ni ba? Sa motong pagsulod pa jud namo kay gipaak na day niya ako ang lips. Gitsura. Asa naman ihang promise nga di daw sa ako niya hilaptan. Ate konjud kayo. Kay wild na gyud kay siya makadalag hikap-hikap ug kumot-kumot sa kandugan. Ug hantod sa bisan asa na lang moabot ang iyahang mga kamot. Iha pa kong giingnan ana nga magtungan daw may kaliko. Abi pa na kog nagbinuang lang siya. Pero gadungan juday may kaliko. Nagapuli-puli pa may sabon. Iyang gisabunan ang akuan tibok lawas. Nga walay laktaw. Ug syempre ni balos pud. Ug akong gisabunan ang iyang tibok lawas. Happy lang iya. Ahaka na dyan ani. Hangtod sa nahuman na may kaligo. Ug diadto kay gapadayo ng amo ang papa. Pag-abot na mo siyang kwarto, iyahan akong gipahigda. Ug iyahan jud ko nga gipabilangkad o giayo niya kaon ako. Basta kay mga sound lang sa nalamian ang ako ang mga naistorya. Basta kay lamian yun niya makadala anang kaon-kaon ba. Ug ang sunod nga nahitabuan na kay murag dili pa ko katuo. Kay dili ba yun unta ko kabaloan ng mukaon siyang lollipop. Pero nakahibawo na lang jud hinoon ko gahat. Iyaha jud ng giguide ang ako ang ulo. Pag humanan na, gipahigda lang na ako siya. Huwag ako ang gisakit. Ako lang sa ang mo-drive karon. Ug perte jud namong palami atong gabi una. Ug nakaadto gyud ming duha sa hatan. Sa kay bisag unsa na lang jud nga posisyon. Hantod sa na-satisfied me. Iya pa kong giingnan nga lami agyon ni mo lang eh. I love you kayo. Mao yun na iyahang istorya paghuman sa muang ana-ana. Sumotong higda-higda sa mi sa iyahang bat. Di dyan ako malikayan nga makaunahuna. Nga what if magbalik silang Rika? Unsa ragod ko, diba? Daghan jud what if sa kong nahuna. Ay basin, mukalitog kawala si Marcos ako. Pero bahala na siguro niya. Dahil nikalit pa nagbakod si Marco, kay na daw siya kwaon siyang bag. Huwag na shock jud kay ko. Kaya gihatagan ko niya kwentas. Necklace. Regalo daw niya sa kong birthday. Basta kay na-surprise kay ko og happy kayo ko. Nakaingon jud ko sa akong kagulingon ato nga ampingan jud ko ni hangtod sa hangtod. Ug abi na kog mao na to ang regalo niya sa kuha. Pero gusto pa niya nga mangaon mi sa gawas. Mag-date daw may. Para i-celebrate po akong birthday. Giyatagan pa ko niya nag blue nga dress. Kay paborito niya nga color ang color blue. Gibinoangan pa na ko na siya nga paborito ni mo ni nga color or paborito na color si mong ex. O gidokol jud ko ana niya. Pero dili rapod biya ako so. Basta kay ang nasa kong nahuna ana.
Kay dili lang yun unta magbag-o si Marco sa pag-treat niya sa kuha. Kanang murag prinsesa ko niya. Ug unta di jud ko niya binuangan kay dili jud ako nakaya. Sa moto nga nag-date me sa kong birthday kay dito sa paborito niya nga restaurant. Pero while ngaon na miana, naman ay usa ka babayi nga nikalit og dool ni Marco. Feeling dyan ako kay dugay na kayo silang kaila. Nagchika-chika pa na sila. Ningon pa tong girl nga wala ko no gihapoy nagbag-o kay Marco. Nangutana pa siya kung kinsa daw ko. Nitubag ko na si Marco nga uyab ko niya. Nga girlfriend ko niya. Sa matong gipilaila ko ni Marco. Si Freya daw ang ngalan. Ug siya ang tag-iya sa restaurant. Pag man itong istorya na mo kay ni Bia arasa ng babae. Pero kung nahuna jud ato, kay abi jud nako og usa jud to siya sa mga babae ni Marco ba. Aha ka na jud. Ug milabay na sad ang mga adlaw og panahon. Siguro mga October to siya. One time ana gikan kog eskwelahan ug nidiretso nako sa kondo ni Marco. Kay Sabado naman pagkaugma. Dugay jud kong paabot-abot niya ug nabalaka jud ko. Kay mga alas 8 naman siguro to sa gabi Kay wala paghihapon na abot si Marco. Unya wala joy update sa kuha. Naanad manggod ko ana niya nga kung dugay siya muli, mag-update yun na siya sa kuha. Bisag naara ko dadto sa balay siyang mama. Dili yun na siya malimot nga mag-text o magpahibalo sa kuha kung aha siya or kung gaunsa siya. Ug kay nabalaka na jud lagi ko niya, sa matong gitawagan na lang jud nako si Marco. Pero wala jud ko ga-expect nga babaye man ang mutubag. Og familiar kayo sa kuha ang tingog sa babae. Og wala jud ko na sayo. Si Reka jud to ang babae nga nitubag sa kuha. Wala jud ko kasabot sa kuang na feel ato nga time. Ang galain jud akong ginhawa. Sa moto nga wala pa may nakabalo sa relasyon namong duha ni Marco. Nangutan ako ni Rika kung aha si Sir Marco. Ug naalan jud ko'y nadunggan nga tingog sa lalaki. Niingon, kinsa na love. Ug ang mas nakasakit ana, kay tingog jud to ni Marco ang ako ang nadungog pa. Kinsa na love. Muna'y giingon sa lalaki. Nga tingog jud to ni Marco ba. Mura jud kog nabungol sa kuno nadungog. Sakita jud lagi kaayo ba. Mura jud mubuto akong ulo sa pagunahon na ba. Basta kay igo ra jud na nga nagtulo ako mga luha. Nag-iyak na jud ko. Sakit kayo. Modain siguro nga dugay kay siya kauli. Kay basin nagbalik yun sila siyang ex. Ahak jud kaya sila. Gibinuangan ra yun siguro kong Marco. Pampalipas biga ra jud ko niya. Ug tungod sa kasakit sa kong nahuna nga wala na jud ko kasabot kung unsa kong dapat buhaton. Giblock jud dayon ako na ang number ni Marco. Mag-appeal sa tanan ako mga social media account. Giblock nako si Marco. Nilakaw na dayon ko siyang kondo. May pahawa ko dito. Nasakitan gyud ko kaayo. O gibilin pa nako ang necklace nga iyahang gihatag sa kuha katong birthday nako. Ug tungod sa kasakit sa kondughan, wala na jud ko sa taro nga panghunahuna ato. Unya mura gituyo jud kay timing kaayo nga sweldo to. Ug napay pabono si ma'am sa kuha.
Sa moto akong gibuhat, niuli ko sa Mindanao. Gikan jud ko sa kondo ni Marco. Ni diretso yun ko sa Pantalan. Ang pinakaunang ticket nga pwede na kong lukaton, mao ko ang gilukat. Gusto jud kay ko muli. Nananghid po ko ni Ma'am Belen ana, ug abi na ako masuko siya sa kuha. Kay kalit jud kay sa tanan nako ang pag-uli. Pero nakasabot ra siya. Nitawag na siya ug nakabantay siya nga naghila ko. Nangutana pa siya, okay ra ba ko? Ako lang giingnan si ma'am na kinahanglan jud ko nga muli og Mindanao. Kay naay emergency. Ug nagsigi kog pangayog sorry siya. Kay lagi, kalit kaayo og orada dayon ha akong pag-uli. May gani lang yun kay nakasabot og nisugot ra na si ma'am. Sa matong nakuratan jud akong mama kung anong na ako. Og igo rayud pud tawon siya nga nakahila. Kay gimingaw na daw kuno siya kaayo sa kuha. Og gasta ko mga igsuon kay ning halog in tawon pud sa kuha. Lahi ra jud kung naka sa inyong balay og kauban nimo imuhang pamilya. Og murag medyo na okay akong feelings kay na ako ang pamilya. Og hantod sa nakahigayon yun ming mama nga mag-istorya. Nangutana siya sa kuha kung anong nikalit ko uli. Ug ako ang giistorya kay mama ang tanan. Ang naingon na dyan ni mama, ang anak bitaw ko ni Munak, nga dili magpalabi. Tanawa ka ron. Basta kay naghilak rajud ko ato. Well, gisumbong nako ang tanan kay mama. Ahay isgugma jud kay makawala gana. Pero nakuno na pud ko ba kung gipangita baka akong Marco? Or nagilty baka siya siyang gibuhat sa kuha? Ug ang pinakanindot nga moment ato kay nagtagay ming duha sa akong mama. Nag-iniyakay ra jud mi. Kay ni-share pud si mama about silahang relasyon sa akong papa. Sa mato nga paghuman ato kay medyo nahuwasan ra og napagawas ra jud nako ang makasakit. Tungod di mama. Ug nanganta pa jud mig ayo ato. Bahala ng mga silingan. Ug nangutana pa na si mama sa kuha kung kanus ada ko mobalik og Cebu. Ako ra pong giingnan akong mama nga basin sa sunod nga bulan pa. Pero gusto sa jud ko nga mopahuway dito. Nga makuyog nako ako ang pamilya. Pero milabay ang mga pila ka adlaw. Naka-decide na lang jud ko nga dili nako mobalik sa Cebu. Dari na lang siguro ko mo padayon nag-eskwela. Module na lang unta. Ug ang usapod ka rason kay buntis nako. Yes. Buntis ko. Grabe kay no. Kay 16 pa kong edad. Unya na buntis na ko. Muni kasagara na ko nga madungo sa mga tao sa mo. Pero sa kaugalingon, nalipay ko. Nalipay ko kay nana ko'y anak. Ug wala na jud ko'y balita nila dito sa Cebu. Ay katong pagkahibaw na ko nga buntis ko, gi-block na ko ang tanang contact na ko nga nasa Cebu. Wala na jud may communication. Ug di jud ako malikayan nga manahunaan. Ngaloy akong anak. Kay mudako nga walay papa. Pero ni saa jud ko sa akong kaugalingon nga kayahon jud nako tanan. Ug kaya gyud nako para sa akong anak. Sumoto. Nga katong tanan nga nahitabo kay 3 years ago. Butas-butan na nga 3 years old na
ang amo ang baby boy. Og tulo na pud ka tuig na akong gitago kay Marco nga naa may anak. Pero nausab ang tanan og nakabalo siya about siyang anak. Tungod ra pud kay gi-share na ko akong story ninyong tanan. Wala na ko damha nga makabasa siya sa kuang confession. Sure magud ko nga dili siya hilig sa mga ing-ani nga confession. Pero naa daw nag-ingon sa iya about aning story. Og tungod lagi kay gi-block man ako si Marco, wala siya pamaagi para makontak ko. Sumotong nag-respond siya sa kuang confession. Ug didto niya giingon ang iyahang side ug iyahang explanation sa nahitabo 3 years ago. Nga katuko nung laki nga niingon nga kinsa na love kay dili siya. Fiancé daw to ni Rica. Ug mao daw naa siya didto kay nagpatabang daw kuno ang fiancé ni Rica pag-propose og celebration pod. Unya katong time nga nanawag ko nga si Rica nakatubag kay nag-CR daw si Marco. Matong pagbalik ni Marco, natingala daw siya kay murag na ay something wrong daw. Sumatong gi-share nila kung unsay nahitabo. Nga nanawag daw ko o gipalong lang daw pod kunog kalit na ko. Ingon pa si Marco nga paghuman ato kay miadto din siya sa kondo. Pero wala na ko niya naapsi. Og ang kwintas na lang nga gibili nako ang iyahang naabtan. Nagsige daw siya tawag sa kuha pero lagi dili na ko makontak kay gi-block naman ako siya. Nangutana po siya siyang mama kung aha daw ko o giingnan ra po siya siyang mama nga niuli ko sa Mindanao kay naay emergency. Gusto pa unta moapas ni Marcos sa kuha pero gipuga na siya siyang mama kay lagi daw pasagdan lang sa ako kay emergency daw. Ug kung mag-unsa po daw si Marco dire. Ug wala pud kuno'y rason kung anong moapa si Marcos sa kuha. Mo naingon siyang mama daw. Sumotong ato nga time kay walay nabuhat si Marco. Niabot pa jud ang time ato nga sobra na nga istrikto kaayo ang pagbiyahe. Sumotong wala na gyoy nabuhat si Marco. Ug sulod daw sa tulo ka tuig kay walay uyab si Marco. Ug syempre dili siya minyo. Kay naghulat daw siya sa kuha. Ingon pa si Marco nga ang ako ng mga sanina kay hantod karon naagyapon siyang kondo. Kay lagi nagdahom siya nga mobalik pa ko. Nga kami jud kuno ang tinadahana sa usag-usa. Ug ingon pa si Marco nga andam kuno siya moatubang sa akong pamilya. O gusto kay siya nga moanhin na sa mua. Ug tungod sa kung naibawaan, murag gisayangan ko. Kay 3 years na kong uga. Bitaw. Sumatong gi-unblock na nako ihang number. O gi-unblock na pud nako siya sa tanang social media accounts nako. Ug syempre, wala din ko ni nag-chat siya Gapaabot lang sud ko nga siya ang mokontak sa kuha. Og sa ing-ana nga pamaagi kay makabalo ko kung tinuod ba jud nga gapaabot siya sa kuha. Og kung gimingaw ba yun kayo na siya sa kuha. Og dito jud kay ni chat jud na si Marco sa kuha. Daghan kay siyag chat sa kuha. Ug taas pa yun kay siyag mga chat na ko. Pero wala dahin ko nakareply siya. Ug isin lang nako siya. Manantad ana ni kalit yun na siyag tawag nako.
nakig-video call siya sa kuha. Wala pa ako kabalo dayon kung sa kong buhaton kay murag gikulbaan kay ko sa tanan. Murag katubagon ko nga murag dili. Pero ang ending kay gitubag na lang nako siya. Pero wala din ko gapakita sa camera. Ang una na kong ipakita siya ha, kay ang iyahang anak. Hangam mo ang anak. Nakita yun ako ang naong ni Marco nga nalipay. Ug wala yun niya napugngan nga makahilak. Sige siya tawag sa mo anak. Gapaila-ila siya na siya daw ang papa. Ug ako pod ay sobrang nalipay. Kay naanag yung matawag nga papa, si Miguel. Anyways, ang ngalan day sa mong anak ay si Miguel. Ug liwat kay siya ni Marco. Pero wala pa ni tingog ug ni istorya nga mong anak. Kay bag-o mang mata. Pero ni-smile yun na siya ni Marco. Nindot kay sa ako ang feelings ba. Dayon si Marco, kay sige nagyog panawag sa ko. Sige pangita, ug sige ingon nga magpakita na daw ko sa camera. Gimingaw daw ko na siya kaayo sa ko. Sa matong wala na dyan ko nagpakipot ug wala na ko nagpa-oy. Nagpakita na ko niya. Sa matong nga nagkaistoryahan na nagyud Marco. Daghan siya gi-share sa ko. Ug daghan po siyang yaw-yaw na ako kay lagi ngano ko nung gaselos-selos ko dayon. Unya ni uli pa jud kuno ko dayon. Ug giputol pa jud nako ang tanan namong communication. Ug daghan pa gyud siyang yaw-yaw. Ug naingon po di Marco nga nakabalo daw ihang mama. Gisultian sa kong mama. Sabot pa sabot kay kabalo ihang mama nga buntis ko. Ug si Marco ang papa. Pero wala gi-share ni Ma'am Belen kay Marco. Munang nasuko pa si Marco siyang mama. Pero ingon siya nga di sa daw to namo istoryahan. Kay ingon daw siyang mama para daw to sa kaayuhan na mundo. Pero dili pa namo masabtan kung ano. Basta kay nalipay kay ko nga nagka-communicate migbalik ni Marco. Nalipay ko kay dili pa siya minyo. Basta kay ang pinaka-importante karon kay nalipay ko. Ug kato nga time kay grabe gyud kayo amo ang pagistorya. Tugay kami na humag-chat. Ug mura magmibalik ako ang na-feel siya ha. Parehas sa una. Or basin wala gyud nawala ako ang love para siya ha. Gikilig pa jud kay ko kay ingon siya. Nga gwapa kuno gihapon kay ko. Parehas sa una. Siyempre jud kay wala na ko gipasagdahan ang ako ang kaugalingon. Ug nakahisgot pud si Marco nga muanhi gyud daw siya dere sa mua. Kay gusto niya nga makauban ang among anak. Daghan pa daw nga ana-ana ang among buhaton. Bitaw. Daghan pa ming istoryahan about sa moang relasyon or about sa setup sa moang duha. Apila nga mo ang anak. Sumunang sobra kaayong kalipay ang ako ang na-feel karong 2023. Mo-update na unya ako pohon kung daghan ng ana-ana ang mabuhat namo ni Marco. Bitaw. Mo-share lang ko ninyo pohon inigkitag balik namo ni Marco. Ladies and boys, dungan tag-ingon. Siya na all na ay kaana-ana.